Check. May buntag ka natong tanan mga igsoon ko dakang Kristo. Kumusta matong kabuntagon? Amen. Salamat sa Ginoo sa kanunan niyang pag-uban ka nato hantod karon nagkaiusa ta para ato siyang maalagaran ining sayo sa kabuntagon. Sa dili pa nato sugdan sa pagpasalamat o pagdaig sa atong buhi nga Dios at sa opening prayer o pagadadon kini ni Brad Albert. Magampot atong ihatag atong nauna kasing-kasing sa atong buhi nga Dios. Ama na mo nga langit non Dios magagahom sa tanan. Salamat Ginoo karon sa iyo sa kabuntagon. Nga amo na ikaw sa masimba sa among kasatak sa kaginabuhi Ginoo. Salamat Lord sa kadaugan, kadasig Ginoo sa tibok simana nga imo kaming gubanan. Imo kaming giproteksyonan Lord. Walay nagkulang kanamo. Salamat Lord sa imong akong gugma diri kanamo. Wala kami laing hatagan sa among mga pagsimba. Wala kami hatagan sa among mga pagdaig pasidungog. Ikaw lamang Ginoong Dios. Angayan kang salamatan Ginoo. Kay ikaw man naghatag ka namo kadasig Lord og imo kaming giproteksyonan. Lord, ibilis kami karon sa iyo sa kabuntagon nga wala ko kami laing tingawon Lord, ikaw among pasalamatan. Wala kami laing simbahon kundi ikaw lamang Ginoo. Lord, iblis kami Ginoo sa among pagsimba gikan sa pagsugod Ginoo antod sa paghuman nga walay mga distraction Ginoo nga maabot sa among Ginoo nagkasing-kasing Ginoo. Lord, salamat kayo Lord. Bisan pa Ginoo nagsunod nining among panagsimba Ginoo. Ipabot usab nila ang among presensya Ginoo. Labi na kami Ginoo karon kay kabati ka namon presensya karon sa kabuntagon Lord. Amo ikaw ang simbahon Lord. Amo ikaw ang salamatan. Kanimo lamang dungog himaya. Alang ng kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise. Sa osbon ko, may buntag ka natong tanan. Hallelujah! Hallelujah! Mga igsoon ko, kalipay sa atong Ginoo nga niya ta karon nagkayusa ni ining orasa. Amen. Amen. Kay maunay gihulat sa atong Ginoo nga sa adlang Domingo gusto ni Lord nga walay laing hatagan sa taong tibuok kusog, huna-huna, kasing-kasing. Gusto ni Lord nga ato siyang mapasalamatan. Amen. Ato siyang mapasidunggan sa tibuok na tong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa matag-usa nato karon nga sa tibuok simana kausara gyud ta nga moarig simbahan. Amen ba? Amen. Salamat sa Ginoo nga ang atong respan makanunayon ang atong respan nga mualagad ta niya sa adlaw nga para sa atong buhi nga Dios. Kay karon ang adlaw sa Dios. Amen. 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 Karon ang adlaw sa Ginoo. Muna nga mga igsoon ko sa Ginoo, dili kita magpanaha og awit. Bahalag dili kaayo ta makasunod sa mensahe sa awit kay wala pa man pud nato masulat. Sa sunod mga igsoon nga among paningkamutan sa tabang sa Ginoo nga masulat og balik ang lyrics. Kay nindot man kayo kung makasabay ta. Ya sa mga umaabot pagid mga kaigsuonan,
nindot na gitong projector. Amen ba? Diba, nakita na ito mga igsoon nga, giun sa pagpauswag ang atong balay alungkuanan. Amen? Kani ato mga igsoon, kanang dili pa, wala pa'y cover. Karon na nag-cover. Ato palakpakan ang Ginoo. Ya, kani ato rang gitabil-tabilan diha, pero karon bildo na gyud ang gihatag ni Lord. Amen. Dindot na gay kayo nga wala pa gani tay tuig. Wala pa gani ni tuig nga gipabarog ni Lord ni ining lugar, pero grabe ang pag-uban ni Lord. Grabe siya nga naghatag sa tanan nga gikinahanglan sa atong balay alungkuanan. Amen. Makaingon ta sa tao lang, makaingon ta ang imposible nga mahuman ba kung sa tao lang ang nahuna. Pero kay Lord, mahimong posible ang tanan. Amen. Kay siya ang nag-iya ni ining tanan mga igsoon. So, katong ngagi nga ang ato ang kuan wire kanang abot gito dire nya magsigig irog-irog, pero atong palakpakan ang Ginoo kay dunay gigamit ang Dios palitan tag ingon ani ang atong microphone gisaksakan kaniray gisaksak naaraman di ay sa mga online. Nakita sa usa na to ka viewers nga basin magsigig irog-irog sa wire nga matumban, pero karon nindot na kay iisa sa pagkakuhi nga Diyos na dili na kayo inyong sabal kay chargeable siya, pero wala pa ta kasulay kung unsa ka gitason ang iyahang kanang paggamit ni ini kay chargeable man siya, pero makatabang jud kayo mga igsoon kay diri sabal. Amen. Kay lain man sad kayo ang mudala sa awit nga ang awit persona ninduta unya warag sabal kaayo, warag lain sa wala nga nakitaan sa Ginoo, gitagaan tag dindot gihatag ni Lord ang tanan. Amen. Amen. Sa sport ko may buntag sa atoang nagsunod sa atong live streaming. Ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat sa inyong mga kinabuhi. Ang pipila kaninyo mga igsoon, wala man ta nagkita sa personal. Ang uban nagkita naman. Pero bisan wala ta magkita, lagyo man ta, pero usa ang atong gituohan si Jesus. Usara ta diha sa lawas ni Kristo. Dalaygon ang Dios nga kita kamo gidasig bisan pa sa online social media sa pagsimba, gidasig mo sa Ginoo nga nakigduyog sa atong pinimbahon karong kabuntagon. Amen. Hallelujah. So mga igsoon ko sa Ginoo agig pagsugod sa atong awit ningon diha nalipay kog dako nga ania ka. Amen. Atong awitan ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Ya atong lamanuhon ang atong atupan. Kung mahimo ang gawas ta sa atong lingkuranan. Nalipay kog dako kay ikaw ania, nalipay kog dako kay makauban na sabta, nalipay kog dako kay ikaw misimba, nagsoto ko mo sa kanan, pagkaanin ko mo simba, pagkaanin ko mo kanta, o ang tanang anak sa Diyos, Adonai palaghiusa, panagpigil talimtana, paharion ta ang dogma, tawagaan ang kamot, igsoon ko bumusta ka, pagkaanindot mo simba, pagkaanindot mo kanta, o ang tanang anak sa Diyos, magkahiusa. Yes, Lord. Yes, Lord. So, nindot tayo ang mga anak sa Ginoo nga musimba. Amen. Yan, ingon pagidiha nga pagkaanindot tan-awon kung ang iyang mga kaanakan, ang iyang mga katawhan nga gipakamatyan dito sa krus.
kung magkahiusa diha sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Amen. So mga igsoon ko sa Ginoo, atong ipaubos ang atong kasing-kasing ug hunahuna mga igsoon. Kung mahimo igsoon, atong ipasusi sa Ginoo ang atong kasing-kasing hunahuna. Matud pa sa Jeremias 17:10, naingon ang pulong sa Ginoo nga siya ang Dios nga nag-usisa sud sa atong kasing-kasing. Mga igsoon ko sa Ginoo, dili man makabasa ang tao sa atong kasing-kasing, pero maunay timan-an nato igsoon nga si Lord nagkanunay nagsusi sa atong kasing-kasing mga kaigsuonan. Wala mga igsoon sa atong pagbarog karon, nakita na sa Ginoo kung kinsay atong gihinahuna. Amen. Gusto si Lord nga sa adlaw sa pagsimba para sa atong Ginoo, gusto ni Lord nga wala siya kasalo sa atong kasing-kasing. Gusto ni Lord nga walay laing manigiya sa atong kasing-kasing kung dili ang Dios. Mga igsoon ko, si Lord nakakita sa atong kasing-kasing kung unsa may mga hagit, unsa may mga situations, unsa may mga challenges sulod sa atong kasing-kasing. Mga igsoon ko sa Ginoo, itugyan na sa itong Ginoo, mga igsoon ko. Kay Dios siya nga mutabang, Dios siya nga muhupay sulod sa atong kasing-kasing. Amen? So atong pamalandungan ng mga awit, mga igsoon. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord, among welcome ang imo ang balang spirito ug ang imong presensya karong oras sa amahan, ang imong katawhan amahan, makasinati, Lord Jesus, sa imong presensya na naghatag og kalipay, kalinaw, katagbawan sulod sa among kasing-kasing. Yes, Lord. Thank you, Lord God. Yes, Lord Jesus. Susiha Ginoo ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo. Yes, pukawa. Yes, Lord, come on, church. Gidlain, Lord God, nga mutupot sa amon kinabuhi amahan, kung dili ikaw lamang, Lord Jesus. Susiha Ginoo ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo. Ang ako nahikatulong nga pag-ikot
Panginoon. Salamat God sa imong presensya, Ginoo, na imong gipabati sa matag usa na mo, Lord Jesus. Lord mo na, Lord God, amo pa jud kang daigon, Amahan. Amo pa jud kang simbahon. Amo pa jud kang daigon pinaagi sa mga awit, Lord Jesus. Kay mauna, Lord God, ang imong gihulat sa matag usa na mo kaniya karon. Yes, Lord God. Yes, hallelujah. Ato to sa pagdaig sa tong buhi nga Dios, mga igsoon. Kinsa may excited, mga igsoon, daring dapita mo singgit og praise the Lord. Murag hinay man atong pakusgan. Praise the Lord! Daring dapita mayo. Hallelujah! Amen. So ato pag yung daigon ang atong Ginoo, mga igsoon. Naingon dia, ang mga Kristiyano andaw na ba mo daig sa atong buhi nga Dios? Hallelujah! Yes, Lord! Ang mga Kristiyano na kay Kristo ay umawit, sumasamba sa Panginoon. Magsiawit tayo at manalangin upang makamtan ang pagpapala sa Panginoon. Isayaw, Ikson! Isayaw mo, isayaw mo, isayaw mo, isayaw mo, isayaw mo, isayaw mo sa Panginoon. Ang mga Kristiyano, ang mga Kristiyano na kay Kristo ay umaawit, sumasamba sa Panginoon. Magsiawit tayo, magsiawit tayo at manalangin upang makamtan ang pagpapala sa Panginoon. Ilundag, Ikson! Ilundag mo, ilundag mo, ilundag mo, ilundag mo, ilundag mo, ilundag mo sa Panginoon. Ang mga Kristiyano, ang mga Kristiyano na kay Kristo ay umaawit, sumasamba sa Panginoon. Magsiawit tayo, magsiawit tayo at manalangin upang makamtan ang pagpapala sa Panginoon. Ipore mo, ipore mo, ipore mo, ipore mo, ipore mo, ipore mo sa Panginoon. Ipore, Ikson! Ipore mo, ipore mo, ipore mo, ipore mo, ipore mo, ipore mo sa Panginoon. The Lord our God is good. The Lord our God is good. The Lord our God is great. The Lord our God is faithful. He never changes. The Lord our God is good. Amen. The Lord our God is great. The Lord our God is faithful. He never changes. Hallelujah.
Jesus. Yes, Lord. Salamat kayo, Lord. Na nabati man namo ang kagaan sa among kasing-kasing, Amahan. Salamat, Lord. Nga nabati namo, Lord, nga ang relax na huna-huna, Lord. Na ang among kasing-kasing kanunay nangandoy, Amahan, kanimo, Lord Jesus. Matod sa imong pulong, Amahan, imo kaming pangipangka labas sa tanan, Lord Jesus. Salamat, Lord, sa imong pagpangka ka namo, Lord Jesus, sa imong pag-amuma ka namo, Amahan. Salamat, Lord, nga kami usa nga pinaka-espesyal nga imong gibuhat. Imong gidisenyo ang among kinabuhi para mo alagad kami nga kanimo, Lord Jesus. Yes, Lord. Gibangga mo ako, matot sa pulong mo, bisan sa kapakyasan. Gibangga mo ako, oh Diyos, dayon ko ikaw. Gibangga mo ako, matot sa pulong mo, bisan sa kapakyasan. Gipasaylo mo ako, oh Diyos, dayon ko ikaw. Ikaw pagkasimbaho mo, alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pa, ngalan mo ibayaw ko. Labihan ang grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagkasimbaho mo, alagaran ko ikaw. Yes, Lord. Gibangga mo ako, matot sa pulong mo, bisan sa kapakyasan. Gipasaylo mo ako, oh Diyos, dayon ko ikaw. Pagkasimbaho mo, alagaran ko ikaw. Yes, Lord, sa bisan asa pa, O Diyos, ang ngalan mo. Basta ang among bayaw na bahan, ngalan mo, ibayaw mo. Labihan ang grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagkasimbaho mo, alagaran ko ikaw.
Yes, Lord God. Yes, Lord, sa bisan asa kami, Lord God, niningnaong sa kalibutan, Amahan. Wala kami laing bayawan, Amahan. Wala kami laing simbahon na lagaran, kundi ikaw lamang, Ginoong Jesus, Amahan. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, Amahan. Salamat, Lord, sa imong dakong gugma kanamo, Lord Jesus. Gihigugma minimo ug imo kaming gipakamatyan dito sa cross, Amahan. Mao na, Lord God, dili pa kiniigo ang among respond nga na kanimo, Lord Jesus. Sa tibok na mong kinabuhi, among yun kang alagaran, Lord Jesus. Magkinaunsa man, Amahan. Magkinaunsa man, Lord Jesus. Dili kami, Lord God, maundang nga malagad ka na kanimo, Lord Jesus. Kay ikaw ang tag-iya sa among kinabuhi, Amahan. Salamat, Lord, sa imong dakong gugma o kaluoy. Ang imong gugma kanunay nagbugkos ka na mo, Lord Jesus. Kanunay minimong giubanan, giproteksyonan, Ginoo ang among tagsa-tagsa ka kinabuhi, Amahan. Yes, Lord God. Yes, Lord. Thank you, Lord Jesus. Kani ato, daghan kayo mga nasinatian ni mo, Lord Jesus. Tungod og alang ka na mo, Lord Jesus. Thank you sa imong love, sa imong dako nga gugma ka na mo, Lord Jesus. Gihigugma mo ako, gipakamatyan mo, giula mo imong dugo, aron maluwas ako. Pasalamatan ka sa imong dakong gugma. Ang presensya mo gikinahanglan ko, wala na'y lain pa. Gihigugma mo ako, gipakamatyan mo, giula mo imong dugo, aron maluwas ako. Pasalamatan ka sa imong dakong gugma. Ang presensya mo gikinahanglan ko, wala na'y lain pa. Ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Giluwas mo ako, ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Giluwas mo ako, o Diyos. Yes, Lord. Thank you, Lord Jesus. Gihigugma mo ako, gipakamatyan mo, giula mo imong dugo, aron maluwas ako. Pasalamatan ka sa imong dakong gugma. Ang presensya mo gikinahanglan ko, wala na'y lain pa. Ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo.
kanimo lang ako magpasalin. O Ginoo, ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Giluwas mo ako, ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Giluwas mo ako, O Diyos. Yes, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus. Ikaw, O Diyos, ang naghatag ka na mo kinabuhi, Amahan. Busa kanimo lamang kami nagasalig, Lord Jesus. Wala kami laing saligan sa tibok na mong kinabuhi, Amahan. Kung dili ikaw lamang, Ginoong Jesus, nga to sa langit. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, Amahan. Salamat, Ginoo, sa imong dakong gugma sa matag usa na mo, Lord Jesus. Wala kami laing hatagan sa among kusog, sa tibok na mo kusog, gikas na palapahan tod sa alimpulo, Lord Jesus. Kundi ikaw lamang ang among madaig sa tibok na mong kinabuhi, Lord Jesus. Salamat, Lord, sa mga katauhan, Lord God, na naghusa kami, Lord Jesus, sa pagdaig o pagsimba nga na kanimo, Amahan. Bisan pa sa mga nagsunod sa pulong mo kinabuhi ko live streaming. Salamat, Lord, sa imong mga kinabuhi. Ug dalaygon ang Dios sa ang matag sa tagsa ka kinabuhi sa matag usa na mo. Karon nga kabuntagon, Amahan, na wala gid mo, Lord Jesus, gihikaw, Lord God, ang para sa imuha, Lord Jesus, nga ang among kinabuhi, Lord God, wala laing adtuan sa adlong Domingo, Amahan, kung dili ikaw lamang, Lord Jesus, nga mo tagsa-tagsa ka baba, tagsa-tagsa na mo ka baba, nga magalitok, Lord Jesus, ang mga pagpasalamat, mga pagpasidungog, diha lamang kanimo, Lord Jesus. Salamat, Lord, sa imong mga pagkamaayo, Amahan. Salamat, Lord, sa imong pagsimti ka na mo, Lord God, sa mga nangaging mga adlaw, nakasinati kami, Lord God, o mga pag-ulog, apan wala kami, Lord Jesus, mabalakan ni mahadlok, kay ikaw ang Diyos kanunay naguban. Ikaw ang Diyos na nalipot ka na mo, Lord Jesus. Lindot ang imong mga saad, Amahan. Maayo kaayo ang imong mga saad sa matag usa ka namo, nga ang katong tanang mga mataro nga nagsimba nga na kanimo, imo kayong panalipdan, Lord Jesus. Salamat, Lord God, nga niami karon kompleto ang among tibok na katawo nga nagadaig, nagasimba nga na kanimo, Amahan. Salamat, Lord Jesus, dalaygon ka, Amahan, sa walay katapusan. Kanimo lamang, O Diyos, ang mga pagpasidungog, mga pagpasalamat kanimo lang sa pangalan ni Jesus. Ang tanang anak sa Diyos magaingang Amen. Na-bless ba ang tanan sa awit makalangit? So salamat sa Ginoo nga samtang nag-awit ta ato gyud nabati nga kanang nagmauswagon ta naagid kanang murag naluwas ta samtang nag-awit ta. So karon nga bahin atong isunod ang scripture reading nga pagadadon ni Sis Pamela.
Maing buntag ka natong tanan. Atong ablihan ang ato ang mga Bible sa Mateo 24 og palihog ko 36 hantod sa 44 og palihog ko manindog alang sa pagtahod sa ato ang buhi nga Dios. Walay nasayod sa adlaw ug sa takna. Apan walay tao nga nasayod kanusa moabot kadtong adlaw ug taknaa bisan ang mga anghel sa langit ug bisan gani ang anak kundili ang amahan lamang. Ang pag-abot sa anak sa tao mahisama sa nahitabo sa panahon ni Noe, sama sa mga adlaw sa wala pa ani ang lunog. Ang mga tao nagpadayon sa naandan nilang buluhaton sama sa pagkaon ug pag-inom ug paminyuay hangtod gayod sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa nahitabo hangtod nga ang lunop miabot og mibanlas kanilang tanan. Sama unya niini ang mahitabo inig-abot sa anak sa tao. Niadtong panahona, duha ka tawo magtrabaho sa uma, ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Duha ka babay magaling og pagkaon, ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Busa, pagbantay kamo kay wala kamo masayod kung unsang adlaw mo anhi ang inyong Ginoo. Hinumdumi kini kung ang agalon sa panimalay nasayod pa unta unsang taknaa sa gabi moabot ang kawatan. Magtukaw gayod siya og dili motugot nga ana ang kawatan mulungkab sa balay. Buhaton sa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya ang pulong sa Ginoo. Ug karon atong isunod ang sunod nga bahin nga mao ang testimony. So atong inghatag ang higayon sa atong igsuon nga si Tatay Moses. Nga igsoon ko sa pagto may buntag. Akin akong kadugan mubura man kayo. Ako sang isgutan ng luna man ko memory verse ba. Ingon man si pastor nga siyang wali nga. Pag memorize mo nga bersikulo. No. Kaya kung na mangutanan ninyo na inyong ikasorte. No. Memorize mo ko. Ang akong i-memorize nasa Isaias. Ako lang yung ipognet nasa Isaias 28:10. Ngayon nga, kay mao kini ang sugo sa mga sugo. O lagda sa mga lagda. Ibalik-balik man isa atong Ginoo. Latid, ibabaw sa latid. Dini madyutay. Dito, madyutay. Ako po ningi basa sa in English na Bible, precept upon precept, line upon line, there a little, here a little, there a little. Nakabasa po ko sa 2 Korinto 4:18. Ang butang nga makita, lumalabay lamang. Apan ang mga butang nga dili makita, walay katapusan. Ako po ningi tanaw sa Bible nga in English. For the things which are seen are temporal, but for the things which are not seen are eternal. Napo ni sa ikatulo, ako po ningi basa sa pinadayag 20:6 ingon nga, bulahan o blaan ng tao.
nga makaapil sa ikaduha sa unang pagkabanaw. Blessed and holy is that had part in the first resurrection. Mani ako ang kuan basa niya ini matok ko sa ini Lucas 14 versikulo 1 ngadto sa 6 akong basihanan kining kon teksto kay napong ko niya kung tiil ko sakit kistanan si Jesus nag-ayo sa usa ka tawo nga napong ningon mga batid sa balaod o katong mga parisyo ipaniiran si Jesus ingon man nangutan naman si Jesus nga uyon bagsa kasuguan ang pangayok masakiton sulod sa adlaw nga ipapahulay ingon sila tuwal wala sila maningog nagikuptan ni Jesus lang masakiton o giayo niya giayo siya o iya pong gipalakaw ang masakiton kay mayo naman unya ingon po siya pag-usap nga kinsabay nahi asno o baka ninyo na nahulog sa atabay sulod sa adlaw nga ipapahulay dili ba inyong kwaon dayon diha wala man gyapon sila man nagtingog mutubag na kay ang mga pariseo ko nga kuan batid sa balaod ni stricto kay sila sa adlaw nga ipapahulay ang ilang kuan time nga ilang kunon sa ulokon hapon to hapon man sa sunset to sunset sa Biyernes to hapon mo man sa Sabado kahapon ang atuwa midnight to midnight man Domingo arin ko sa ako ang ining kitiil kinanupong niya kung tiil atong September 21 maarim ta ko direpan usawang akong giingnan si may kidiyaman po si Julius tagaan ko niya yatan ko niya gatas o pan at kung sa ingingnan uman Domingo paningbahon man ato dili ko makaadto dito kay kining paglukso ana kay piti sa kita ana lukso no pagsayaw po liyo kining tiil iti nahuot man yung ako ang sinilas ini tiil nako nahuot sa nahupong pula-pula baka hupong nya may ni bayaw sa itong kamot na kay wala may sakit kan lingi sa wala na may kanta na to lingi sa wala lingi sa to may kay wala may sakit ako ini kakarira nya namatay ako ang ihatod nga ikapulo aon yan Domingo o Mayo ko gakakunod napok ako sakit sa tunan dungan-dungan nalugos po ko katulon galugaw po ko humay gani kay aron dalirang tunlon pagkaabot sa Biyernes nawala Sabado wala nagyod pero pagka Domingo dire ko kumusta may Brad Julius kumusta man kimong tihel nakuha magbuktaway hindi po ko yung kasagutan kay magsukapot ng po ko ato ng karsada buot ko buktaway karon wala na may sakit muni naluoy rin ginura ko ayaw ko niya murto So salamat sa Ginoo no nga iyang gihatag ang kumplitong kaayuhan ni Tatay Moses. Bulahan gyud ang tawo kung magmatinud-anon ka, wala gyud imposible sa Ginoo tanan niyang kaayuhan, tanan niya nga angay niyang ihatag gyud na niya.
So atong isunod ang special number nga pagadadon sa De Villares family. May buntag sa tanan pag-usab, among kantahan ang atong buhi nga Dios og awit nga naguluhan, angayan ka. Ikaw ang dalanong kamatuoran, kanimo maangkon ko ang kaluwasan, ang kinabuhi ko gipakamadyan mo, ako na hinuan sa hamiling mong dugo. Walay rason na ihunong ko ang pag-alagad kanimo, Ginoo. Dili ka bayranan pagkamayo mo, dili hitubnganan pagigugma mo, way sama kanimo, o Ginoo. Angayan ka, simbahon ka sa walay katapusan. Ikaw ang dalan mo, ako na hinuan sa hamiling mong dugo. Walay rason nga ihunong ko ang pag-alagad kanimo, Ginoo. Dili ka bayranan pagkamayo mo, dili hitubnganan paghigugma mo, way sama kanimo, o Ginoo. Angayan kang simbahon sa tanan, simbahon ka sa walay katapusan. Hallelujah. Matinod anon ka. Hallelujah. Mahigug maon ka. Hallelujah.
angayan ka, dili ka bayran na. Pagkamayo mo, dili hitugnan na. Pagigugma mo, way sama kanimo. O Ginoo, angayan kang simbahon sa tanan. Simbahon ka sa walay katapusan, dili ka bayran nga. Pagkamayo mo, dili hitugnan na. Pagigugma mo, way sama kanimo. O Ginoo, angayan kang simbahon sa tanan. Simbahon ka sa walay katapusan. Angayan kang simbahon sa tanan. Simbahon ka sa walay katapusan. Nindot kayo ang minsay sa awit nga naghisisgot nga wala tay laing simbahon, wala nay laing angayang simbahon kundi ang Dios. Nga dili gay ta kabalos, dili ta kabaos sa mga pag-antos, sa mga kasakit sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang kamatayon diha sa cross. Ang aturong pagahisgutan mga pulog mensahe mahitungod ni sa pulong pagbayaw, ang tanan mayong pagbayaw. O ang giingon po diha sa Biblia pagsakgaw, pero ato ning hisgutan kining pulong pagbayaw. Akong gihangyo matag usa sa pagtindog atong basahon ang Biblia diha sa unang Tesalonica kapitulo 4 sugod bersikulo 13. Unya bersikulo 18 hunong. Ang pagbalik sa Ginoo. Mga igsuon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran, mahitungod ni atong nangamatay na, aron dili kamo maguol, sama sa mga tao nga walay paglaom. Kita nagtuo nga si Jesus namatay og nabanhaw. Busa tungod kang Hesus banhawon og dad-on sa Dios, uban kaniya katong nangamatay nga nagtuo kang Hesus. Ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo kanamo kaninyo mao kini. Kita nga buhi pa inigbalik sa Ginoo dili maguna ni atong mga matay na. Unya mabati ang singgit sa pagmando og ang tingog sa arkanghel ingon man sa lanog sa trumpeta sa Dios. Umukunsad ang Ginoo gikan sa langit, mao'y unang mabanhaw katong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa ni atong adlaw bayawon uban kanila didto sa panganod. Aron pagsugat sa Ginoo o kita unya uban kanunay sa Ginoo. Busa pagdinisigay kamo tungod ni ining paglaoma. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat Amahan sa imuhang pag-atiman kanamo sa paghatag kadaugan, sa paghatag Ginoo proteksyon. Nagmalampuson kami tungod kay naguban ka og nagbantay sa matag usa namo ka kinabuhi bisan sa mga Pinoy-anan sa imong katawhan o sa mga kaptangan nga imong gipiyal kanila padayon imong giproteksyonan ug tungod sa imong pagkamaayo o Dios niya kami naghiusa sa pagdaig pagpasalamat sa pagsimba kanimo diha sa imong pagkamaayo nga imong gipasinati kanamo. Amo na usab nga pangayoon kanimo ni ining taknaa ang imong mga mensahe nga mo'y among gikinahanglan
nga among matipigan sa tibok simana nga imong gidugang kanamo, og matipigan namo o Dios sa among kasing-kasing unahuna, din among mahimong hinigiban o taming sa padayon namong pagpaabot sa imong saad nga ikaw mo balik alang kanamo. We declare blessing sa matag usa nga niya karon, maingon man sa ako mga kaigsunan nga naa karon sa nagalaing mga lugar, nga naa karon sa nagalaing mga nasod nga biduyog sa among pagsimba o pagpamati kanimo. I-bless sila sama sa imong pag-bless kanamo. Amahan Dios sa makagagahom, ug salamat o Dios sa imong pagpaminaw ug paghatag sa among gihangyo kanimo niintek naa. We declare nga ang tanan namong gihangyo dili gayud nimo pakyason tungod sa imong mga saad, nga kun kami mo ngayo kanimo padayon nimong ipasinati kanamo. Thank you Lord sa imong panalangin, ug sa mga pulong nga mong maangkon madunggan masabtan. Salamat Amahan, sa pangalan ni Hesus. Amen og amen. Gihangyo nako ang tanan sa paglingkod o niya pahimutang gyud, labi na gyud sa mga kabatan-onan nga paingon pong nagtubo o kanatong mga ginikanan nga maoy mudumala o mutimon sa tinuod nga kinabuhi kahimtang sa ato ang mga kabataan. Kay kitang mga ginikanan sila, kita maoy tigtimon, kita mo'y tigpahinumdom aron ang ato mga kabataan bubuan sa panalangin sa Dios, aron ang ato ang mga kabatanunan giyahan sa Dios og ilayo sa kadautan, ilayo sa bisyo, ilayo sa mga buhat nga makapasira sa panalangin sa Dios. Mahinungdan kita mga ginikanan, gitagaan ta og mga mensahe sa pagdasig nga kinahanglan gyud ng atong pahinumduman, tutukan, monitoron ang atong mga anak aron sila makaalagad sa Dios. Kay sa dihang mga alagad sila sa Dios, ang saad sa Dios kanila i-bless gayud sila. Ang ato rong paghisgutan mga kaigsunan kining pulong pagbayaw, gitimahan ako kini mga kaigsunan, andam ka ba, andam ka na ba ibayaw sa Dios, or andam na baka nga bayawon sa langit. Kining pulong bayawon mga kaigsunan nagapanghitabo na nis unang panahon. Dunay mga kahimtang o panghitabo nga gibilin diha sa Biblia ug mao nay hatagan nato karon og pagtagad. Tungod kay daghan kayong mga tao mga kaigsunan nga nagtuog Dios pero walay panahon sa Dios. Pero bless kayo ka mga kaigsunan, bisan kung hagipot akayo ang atong panahon tungod sa kadaghang atimanunon, mao maguni usa sa mga problema, magkadaghan ang atimanunon, magkagamay ang panahon. Tungod kay magkagamay ang panahon, kasagaran nga atong makita sa atong kagalingon, mag-apas na ta. Nga kung imong tan-awon bisag saog nato gukod, mao ra man gyapon kahimtanga. Kaysa magukod ta nga alagaran nato ang Dios, bag-uhon og panalanginan pa ta. Amen ba? Amen. Lahi ang kahimtang sa tao nga dunay panahon sa Ginoo, kay relax kayo ang pagpuyo. Kay sa tao nga walay panahon sa Ginoo, bisag saon og paningkamot, mao ra gyapon ang kahimtang. Amen ba? Amen. Munang bless kayo ka nga dili mga butang ang imong giuna, kundili ang presensya niya. Amen. Ang mensahe mga kaigsunan nga ato karong pagataga ag pagtagad kanang naa sa bersikulo 16 hangtod sa 17. Sa unang Tesalonica kapitulo 4 nag-ingon dinhi unya mabati ang singgit sa pagmando sa tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios, og mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Maoy unang mabanhaw katong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi ni atong adlaw bayawon pa. Dunay duha ka klase nga kahimtang sa tao nga gipakita diha. Una, kahimtang sa mga taong nangamatay. Amen ba? Nangamatay nga tuas lubnganan, nangamatay nga wala sa minteryo, wala sa lubnganan. Kay daghan kay nangamatay mga kaigsunan nga wa gyud kaabot sa minteryo. Katong nangamatay sa dagat, katong nangamatay sa sunog, katong nangamatay sa gubat, katong nangamatay sa linog. Naapay nangamatay mga kaigsunan ibin sa Malaysia mga kaigsunan, naapay mga taong wa gyud maugkat. Kabantay mo atong pila ka andana nga nahugno nga bag-o palang gi-contract, bag-o palang gitukod nga diin nibuto ang linog sa Malaysia,
Grabe nga paghugno niya, daghan kay mga trabahante na apil sa pagkahugno, hughangtod karon wa pa gani maugkat. Mga taong nangamatay katong miaging tsunami. O niya katong nangamatay miaging COVID-19. Daghan kay mga taong nakalas. Unya kato sila mga kaigsunan, maoy gihisgutan ni Apostol Pablo sa iyang pagsulat diha sa unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 16 hangtod sa 17. Nga diha mga kaigsunan gipakita nga inigtingog na sa trumpita, inigtingog na sa trumpita mga kaigsunan, siguro mga kaigsunan, moabot ra gyud ang panahon magkapalit ra gyud og syupar kay kabanday mo atong syupar nga atong first anniversary na atay gipatingog nga syupar. Tutu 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 tutu. Nya matagtingog ana mga kaigsunan na anay spiritual message for preparation sa pagsugat sa pagbayaw, pagsugat diha kang Kristo nga matud pa diha sa kapanganuran. Unya giklaro diha mga kaigsunan ang kahimtang sa mga matay. Katong mga nangamatay, inigabot ni Jesus, banhawon to siya. Lahi sa gipakita sa mga taong buhi nga maabdan sa pagbalik ni Jesus, dili na banhawon, kundi bayawon. Amen ba? Ang tangnan mayong bayawon. Mao ni usas mga pangutana, anang panahon na andam baka nga bayawon sa langit. Mga igsoon. Onya kini nga ang pulong pagbalik ni Jesus, ang pagkabanhaw og kanang bayawon, ayaw gyud na kalimti. Dili ni istorya lamang. Dili ni sugilanon lamang. Kundili tinuod gyud ning mahitabo sa umalabot sa panahon nga mubalik na si Jesus. Unya katong mga buhi, mga kaigsunan, dunay gisugilon didto sa Mateo 24, nga gibasa kaganina, nga katong mga nabuhi, dunay mabilin, duna po'y dadon. Amen ba? Unya, gisugilon mga kaigsunan, kanang mahitugod sa pagbayaw sama sa panahon ni Lot. Kini atong mabasa diha sa libro sa Lucas. Kung doon na kay Biblia mga kaigsunan, basaha ang libro sa Lucas, kapitulo 17. Unya sugod og 28. Ingon diha mga kaigsunan, may sama usab kini sa panahon ni Lot. Ang tanan nagpadayon pagpangaon o pagpanginom, pagpamalit o pagpamaligya, pagpananom o pagpamuhat sa balay. Sa adlaw nga bibiya si Lot sa Sodoma, ang kalayo ug asopre miulan gikan sa langit ug mintabon kanilang tanan. Mausab unya kini ang mahitabo sa adlaw nga ipadayag ang anak sa tao. Diha giklaro mga kaigsunan sa 31, ang atua sa ibabaw sa atop sa iyang balay ni atong adlaw kinahanglan nga dili na manaog. O musulod sa ilang balay aron pagkuha sa iyang mga kabtangan, ang atua sa iyang mga umang kinahanglan dili na mo pauli sa iyang balay. Hinumdumi ninyo ang asawa ni Lot, ang maninguha pagluwas sa iyang kinabuhi mawad-an hinuon niini. Apan ang mawagtangan sa iyang kinabuhi na magluwas iniini. Niadtong gabiuna may duha ka tawo sa higdaanan, kuhaon ang usa ibilin. Og ang duha ka babae nga magaling, kuhaon ang usa usab ibilin. So diha giklaro mga kaigsunan nga inigbalik ni Ginoong Hesus, dunay duha ka klaseng kahimtang nga mahitabo sa mga taong nabuhi. Dunay mga nabuhi mga kaigsunan nga dili gyud madalas pagkabayaw. Amen ba? Unya ang giingon diha pagyud sa Biblia, pagkaalaot katong mga tawhana nga mabilin nga dili maapil sa pagkabayaw. Kanang giingon pagkasakgaw,
paglalin dito sa trono sa Dios. Kay ang mabilin mga kaigsunan puno sa mga kalautan, katalagman o grabe na kaguliyang ang kasamok sa kalibutan ng panahon na. Wala na'y gugma ang tao. Wala na'y respeto ang tao ng panahon na. Unya, diha sa kahimtang pod sa mga taong nangamatay, dili nato gyud na kalimtan. Kinahanglan imo ng hinumduman. Doon na po'y duha ka klase nga kahimtang sa mga taong nangamatay. Pareho silang banhaon, pero dili sila pareho og padulngan. Kanang duha ka klase nga kahimtang sa mga taong nangamatay. Diha sa Juan kapitulo 5, sugod 28-29, diha na to mabasa ang gisugilon mismo ni Jesus Christ, ang duha ka kahimtang sa mga taong nangamatay. Nga dili sila pareho og padulngan. Tungod kay dili sila pareho og binuhatan. Ingon diha sa 28 mga kaigsunan, hangtod sa 29 man siguro na, ako nang basahon mga igsuon diha sa Juan kapitulo 5, versikulo 28. Kinahanglan dili gyud nato ng kalimtan labi na sa atong panahon karon nga sige na og pa kana bitong kumbaga pakiramdam o say tawag sa usapay laing nga mga pulong ana, pahinumdom nga hapit na mobalik ang atong Ginoo. Kay kung imong tan-awon mga kaigsunan, dungan-dungan na gyud, dapat paspasan na gyud og wali ang mga tao. Dapat ikaw pod nga naay Ginoo magtuon og magpaspas na ka sa pagtuon og Biblia. Kay moabot ang panahon daghan nga mga tao nga mangingilad, nga magsulti sila sa pulong pero dili gikas Biblia. Magsugilon sila sa kaluwasan pero dili pamaagi ni Jesus Christ. Ingon dinhi, ayaw kamo kahibulong 28 sa Juan 5, ayaw kamo kahibulong moabot ang panahon nga ang tanang mga patay makadungog sa iyang tingog og manggula sa ilang lubong, katong maayog binuhatan, mabanhaw og mabuhi sa dayon. Apan ingon dinhi, kadtong daotag binuhatan, banhaon apan silutan. Tanang mga matay mauna sila'y banhaon, pero dili sila pareho og padulngan. Katong mga taong nangamatay nga bati og binuhatan, dautan og binuhatan ngadto siyang isigataw diha sa iyang pagtuo sa Dios, banhaon to sila pero dad og imperno. Og didto sa imperno mga kaigsunan, giklaro didto sa Biblia nga dunay ulo didto nga dili mga matay. Lapos-lapusan ang lawas sa tao, nga dili pod mamatay ang iyang lawas, kay giilisan naman ang lawas nga dili mamatay. Unya, gawas pa ni ana, daghan kaayong mo torture nimo dito. Mo paantos nimo dito. Niya gawas ana, wala na'y katapusan nga kasakit. Mao man ang makabantay ka, gagihimuan ka ni nag mga salida nga dito sa imperno mga kigsunan, gipakita nila nga dito ang linaw nga kalayo ni agawas sa kalayo na apag yung asupre nga grabe yung sakita, pero dili makaamgo ang tao kung dili siya motuo. Kay daghang mga istorya kaniadto kung walihan ang tao moingon nga walay gika sa langit nga ning balik, pero naa si Jesus Christ. Walay gikan sa yuta kuno nga miadtos langit, mibalik dire. Pero bisan pag dunay mobalik, ingon si Abraham ngadto sa usa ka dato nga dautan nga namatay, bisan pag dunay mabanhaw, dunay mobalik, kung dili sila motuo, di gyud na sila motuo. Muna nga ang duha ka klase nga kahimtang sa tao nga nangamatay o duha ka klaseng nangamatay, ang usa dadog imperno pero ang usa dadon sa langit. Kinsa man ang dadon sa langit katong mga nangamatay? Katong kusog kaayong mamalikas, katong kusog kaayong manglibak, mao ba to'y dadon sa langit? Katong walihan o nya masuko, sangyawan sa pulong sa Dios malain, sila ba ang malangit? Dili. Ang giingon sa Biblia,
katong mga tao nga gisangyawan nga misanong, katong mga tao nga gisangyawan nga mi tuman. Nagpasalamat sa Dios ug na matud pa sa awit kaganina, dili ka bayran. O sa to? Ang pagkamaayo mo. Try to imagine nga gikan sa pagkahimugso nga grabe kapila ka bulan kang gidaladala sa imuhang mama, hangtod karon buhi ka. Sa gadaghan nga mga pagsulay, mga problema, sakit balatian, giproteksyonan o giayo giluwas ka kay aron makasimba ka sa Dios. Munang pasalamatan nato ang Dios nga nining taknaa nakadungog pagyud nga dunay Ginoo nga nagatiman sa toa. Unya atong hinumduman mga kaigsunan nga ang tanan nga gisulat sa Biblia dili lang na sugilanon, dili lang na istorya lamang. Mahitabo ug mahitabo gayud kana kay walay gisulat sa Biblia mga kaigsunan nga dili matuman. Kanang pagkabanahaw mga kaigsunan nga gisgutan ang giklaro diha ang kanang pagkabayaw mga kaigsunan alang nas mga buhi, pero dili tanan lagi buhi bayawon. Ang bayawon katurang andam. Unya giklaro diha mga kaigsunan pagka makaluluoy ang mabilin. Kay nga naman dunay duha ka tawo kuno nga naggaling. Unya ang usa ibilin, kusog dag siguro tong manglibak tong usa. Kusog dag way tong manaot. Unya pareho dugay nagaling. Galing sila dito. Unya, di ba na kabantay mo anang magaling, duha ka buok, gawas tong galing nga kabayo o porma nga inaana, tulod-tulod lang. Kakita mo ana? Kay wala mo kakita, so ginlanti mo, unya na lang. Naay, pero nakita mo magaling nga duha ka buok, mag-atbang. Di ba no? Atbang. Unya, atong hinumduman, ang Dios nga atong gilagaran, nga witag-iya sa tanan, dito sa Salmo 53 ba na, versikulo 2, nga dili na to gyud na kalimtan ka ng mga bersikulo nga niingon, dito sa langit nagdungaw ang Dios, gisusi niya ang matag tao. Unya nakita niya katong mga tao pong nagaling. Unya siguro nagaling ang usa ana mapailubon biya. Ang usa ana mga kaigsuonan mura og hari. Ang usa moingon nga, sige ako'y tig-abod, itong mapailubon ba? Nya kay mo pisik man na usahay. Muingon po tong usa, yawa man dagway ka. Unya ang pangutana na kinsa may bayawon ana? Katong tao nga mapailubon, katong tao nga mapabsanon o katong kusog kaayong mo nang kuhay Kristohanon, kitang mga Kristohan gitudloan ta nga dili na ta maglitog og mga daotang pulong. Kung kaniadto sa yunta nga makalitok karon dili na inay mong tapad, dili na. Undangan na mintras buhi pa. Ang usa siguro mga kaigsunan sigig memory verse. Sigig memory verse niya ang usa po siya nga sigig memory verse niya nagkapuliki siya abod unya sige sa memory verse, damor siyang nagkapuliki, kaya ang iyang memory verse, iya pag yung gi-in-English. Basig si Bro Moses na ganito. Nindot biya, kayo mga kaigsunan, nga nabisi ka sa mensahe sa Dios kaysa nabisi kag pangdaot sa tao, wa kay maaning maayo. Unang naay pangutana sa mensahe karon, andam ba ka nga bayawon sa Dios? Ang bayahon mga kaigsunan, maunay nahitabo sa panahon ni Lot. Before ni nag-ulan og kayo og asopre ang Sodoma Gomora, miabot usa ang mga anghel og gikuha silang Lot og ang asawa ni Lot. Si Lot og ang iyang asawa gikuha sa anghel. Unya gigiyahan sila ngadto kamo anang barangaya. Ingon si Lot, layo kayo na, padtuara mi anang gamay isla diha. So nisugot ang anghel, dagan mo. Ayaw mo paglingi, kay kung mulingi mo, mamatay gyud mo. Grabe kayo mga kaigsunan, kaampinganan kining gitawag instruction. Ang tanan may instruction. Pag dili nato tumanon ang instruction sa Dios,
patay gyud ta. Laglag gyud ta. Unsay giingon sa Dios? Gipasaylo ka, lakaw ug ayaw na pagpakasala. Ang tanan dili na magpakasala. Muna niingon si Juan, ang tanan nga nahimong anak sa Dios dili na magpakasala. The word magpakasala, mga kaigsunan, kana bitang butang nga nasayod na ka nga sala, ayaw na gyud na buhata. Kay kung buhaton nimo ang usa ka butang nga nakabalo ka nga sala na, unya imo nang gibuhat, ang imong kinabuhi makasasala. Unya ang pangutana, asa man ka maingon? Langit, impierno. Mao ni dapat unta iwali sa mga simbahan. Mao ni mga mensahe nga dapat ipadungog sa mga tao nga nagtuo Ginoo nga adunay langit ug adunay impierno. Dunay mubalik si Jesus Christ. Subo lang daghan kay mga tao nga kung walay trahedya perting relax kayo. Kabantay mo sa unang yun akong scroll sa after sa linog. Paglantaw yun ako sa cellphone, ang unang nakita nako ang McDo. Building sa McDo, second floor, na takilid. Unya, abi na kong maura to. Unya, katong mga nangliki nga mga dalan. Pero karon, kung imong lantawon ang mga post sa FB, luoy kayo ang mga tao dito sa Danbantayan, sa Norte. Walay balay, kutob sa mga simintong mga balay. Bisag dili gani siminto, hurot di ay sila. Gani, manglimbawt akong balhibo, mga kaigsunan, magsudong ko sa mga kanabitang ilang kahimtang. Kay sigirag uyog dito, napita. Nya, wa gyud sila kabaloon sa hinungdan. Nya, si may aging mensahe, mga kaigsunan, atong hinumduman nga, dunay pag-uyog usab ang katapusan. Pero nang kanindot bantayan nato ni mag-unsa man ang panghitabo sa kalibutan, dunay mga dagko, the big one ang giingon dihang gipaabot, mga kaigsunan, nga moabot og 7 to 9 magnitude. Nga bisan unsa kuno kagamay nga balay uyugon, pulpugon, unsa ka ang mahitabo sa hunahuna kasing-kasing sa tao. Dunay mga tao siguro ng panahona nga dili mamatay matumpagan, mamatay ras kalisang. Nagpanik. Munang mintras relax pa ta. Seryosoho na nato ang pag-alagad sa Ginoo. Ang giingon sa Biblia, ayaw na pagpakasala. Dapat dili na ta magpakasala. Iyahanay na bitaw tagbantayanay sa atong baba. Kay usahay manggod diha manggod mo agi ang sala. Unya hinumdumi ang sala mo resulta gyud nagkamatayon. Walay sala, mga kaigsunan, nga mo resulta panalangin. Walay sala nga ikaw panalanginan tungod kay nakasala ka. Mo resulta gyud nagkalisod ug problema, balatian ug uban pa. Muna nga kung gusto ta nga maharuhay sa pagbalik ni Jesus, malipayon ta ug bayawon ta sa panahon nga moabot si Jesus, kinahanglan nga sa atong pagtuo buhi ta. Dunay mga ilhanan, mga kaigsunan, nga angay natong ikinabuhi. Ingon nga kita nagtuo sa Ginoo. Dunay mga ilhanan, mga kaigsunan, nga nagpakita, mga buhat nga nagpakita nga tinud-anay gyud tang nagtuo sa Dios. Kaya atong hinumduman, bisan gani ang demonyo matud pa na ipagtuo, pero wala makita sa buhat. Munang diha sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 17, ingon diha mga igsuon, patay ang pagtuo kun walay buhat. Nagtuo ka Ginoo, pero ang imong buhat dili mao. Nagtuo ka Ginoo, pero wala gani ka kasimba. Nagtuo gani ka Ginoo, pero wala gay ka kabasag Biblia. O saon nimo pagkasiguro nga nagtuo ka nga wa kanay kay basa-basag Biblia? Munang bless kayo ka nga gipadad-an ka sa Ginoo ug magwawali, nga gidasig ka nga mubasag yung kag Biblia. Amen. Pero pila lang kabuo ka mga batanon nga mibasag yung Biblia.
Muna akong dasig kaninyo mga batanon, mahal ko kamo. Kamong mga ulitaw, mga dalaga, mahal ko kamong tanan. Gikan ko ana. Gikan ko sa pagkabatanon, karon batanon lang gyapon. Tinuod ba na? Gikan ko sa inyong pangidaron. Ang Biblia nagsulti, alagari ang Dios. Unsaon nimo pag-alagad kung wa kay panahon sa Dios? Muna akong hangyo ug dasig ninyong mga batanon para mahimumong tinuod nga panalangin sa inyong mga ginikanan. Ayaw ninyo usiki ang inyong pagkabatanon. Alagari ang Dios. Na amoy kusog, nindot kay ng inyong kusog. Na amoy mga talento, ayaw ninyo tagui. Ayaw ninyo ablihi ang sala. Kay kung ablihan ninyo ang sala, mga kaigsunan, labi na sa mga batanon, gi-welcome ninyo ang kadautan. Gi-welcome ninyo ang mga katalagman. Gipasulod ninyo ang mga trahedya nga pwede unta ninyong likayan. Munang gidala mo sa Ginoo dinhi para mahimong panalangin mo sa inyong mga ginikanan. Dili mo problema. Sa panahon nga matigulang na inyong ginikanan, makapanghatag mo panalangin, kayo napuno mo sa panalangin, kay sawa gid mo'y panalangin, unsaon man ninyo paghatag sa panalangin kung kamo mismo zero. Sige ra mong pangayo. Inyong mga ginikanan, magkango-kango na. Maglison na gani og gunit anang ilang arinola. Unya, maingon na, dong, kanang tagae ko para sabon. Nya ikaw, maglisod ka. Ikaw pa'y mangayo. Pana kay kwarta diha, 5. I-welcome ang panalangin. Ayaw i-welcome ang katalagman. Unsaon pag-welcome ang panalangin? Pangalagad sa Dios. Seryosoha ang pagpangalagad sa Dios. Sultihan ta mo mga kigsunan ang mga batanon nga nangalagad ti sa tinud-anay nga pagpangalagad, wala man magkalisod. Grabe kadaghanang pabor ang niabot nila. Muna niingon ang Ginoo, sulay ang Dios. Sulayin ninyo ako. Kaya siya mo'y tag-iya sa tanang butang. Siya mo'y tanang tag-iya sa tanang panalangin. Mauna nga, ayaw ihikaw ang imuhang talento, ang imong kusog, ang imong pagkabatanon, alagari ang Dios. Samtang may kusog pa, para mahimo kang panalangin sa imong pamilya pagkaninduta mga kaigsunan kanang bitaw, kanang usa ka batanon nga muuli bitaw gikas trabaho unya magdala og mga gasa sa iyang mga ginikanan, ang ginikanan nga mag-atang pud taon nga ang iyang anak nga nindot na kaayo og pamorma. Nya nindot na kay grilo, nindot na kay sakyanan. Moingon mani ako'y mga dala, kumusta ba? Ang imuhang ginikanan siguro, dug, bingan ako kay nimo dong. Nya napag yung mga gasa. Pero mauli gani ang anak nga adis-adis. Luoy kay ang mga ginikanan magkurog. Munang mga ginikanan, insakto kayo ang inyong gibuhat nga ang inyong mga anak nadasig diha sa pagpaduol sa Ginoo. Atong pakpakan ang Ginoo sa mga ginikanan. Mga nagtuo, mga kaigsunan nga madala sa pagkabayaw. Una mga kaigsunan, makit-an yun na sa buhat. Una nga buhat nga gipakita diha nga magpakita maog yun na yung mga tao nga madalas pagkabayaw nga dili mabilin. Kanang giingon diha sa Biblia nga paghinulsol. Ang pulong paghinulsol dili na siya pulong lang. Ang tinuod nga paghinulsol mga kaigsunan nuna gyud nay resulta nga kabaguhan. Mao na niingon si Apostol Pablo diha sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17. Ang bag-o ming-abot na, ang daan milabay na. Bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Bag-o na ang iyang mga pinulungan. Doon ay respeto na sa ginikanan. Unya, gawas pa ni ana, magpakabana na. Mahimo ng rayna og mura og kanang hari ang mga ginikanan.
Kasuway gyud mi anak mga kaigsunan nga ang amo ang mama ug among papa wala na namo patrabahoa. Nagkahiusa mami mga anak. Murag kaduha to kahigayon. Kaduha lang kahigayon, wala po gito magsige. Nga dili na namo pakabuon among mama, dili pod namo pakaluso ng among mama, kalos og kabuo mao ra man din na. Dili na namo pakahuyo ng among mama. Unya kami na pod ang manglaba. Kabalo mo akong mama, nakapanabi gyud siya sa among silingan. Unya ang mga silingan namo sa dito sa Negros sa una, moingon pod nindutan nimo Marino. Nindutan nimo Mari. Kanang magsurusuroy na lang ka Marino. Nindot pa kayo nga ang mga ginikanan, kamong mga batanon sulay ragod. Kanang inyong mga ginikanan sulay nga himua silang rain na. Labi na gyud kung daghan mo, magsabot ragon mo. Moingon mo nga kanang ayaw usag kabo, ayaw lang usa og kanang pasaw og baboy, diha lang ka, diop kakaron. Pagkanindota, no? Walay dili mahimo na sa inyong mga mga anak, kay na ang inyong mga anak dire. Amen ba? Pero kamong mga ginikanan nga nakadungog, ay ra po mo pag apas anak nga akanos apan man nahimo sa akong mga anak. Pero nindot ba kayong paminawon, no? Kanang mga anak nga nagkahiusa sa mga buluhaton nga kaniadto, ikaw mismo ang murag nagdupa-dupa mga igso. Di ba makakita ka grabe ka busy ang mga mama papa? Nindot kayo siguro ang anak moingong ma ako'y luto ron. Nya kamong mga ginikanan nga moingon ang inyong anak ako'y luto unya dili gani maayo, ayaw pud taon singkahe. Ayaw pud ina bisit mandagway ka. May pa ako galuto unya malikas pa, ayaw undangin na ng pagpamlikas. Amen ba? Amen. Itong pagpakan gino na kusog-kusog. Amen. No? Kinanglan ato na nang bag-o na gyud ta, no? Bag-o na gyud ta. Ang bag-o mga kaigsunan usas makatabang aron bag-o ta. Kanang makigkuyog tas mga tao nga nagamping sa ilang baba. Magpatakod ta sa mga tao mga kaigsunan. No, unsa man mga pamaagi Pastor Gideon aron ang kabaguhan mo'y ato agyong puy-an. Basaha ang Biblia og buhata. Hatagi ra og panahon mo nang malipay kay ko niingon si Jaya, namas Jaya. Nadi ay ipabasa na ko sila ko nga di ra ko ron mag-live kay gikapoy ko sa kuan diri sa simbahan. Saka mo dito, una mo dito basa. Ingon na si Jaya, pagkaninduta gyud mo basa, dali ar po ni hunong. Nindot kuno kaayo magbasa. Nya ako silang tagsa-tagsa, ko duduhar ta ka bersikulo. Nya damor na ko silang pabasahon, even ang ako ang asawa, mulid sila sa pagbasa. Ako na matikdan nga ang mga bata mura og dali silang makasabot bisan sa eskwelahan. Kay na-train man sila sa pagbasa. Unya atong hinumduman ang Biblia mga kaigsunan puno na sa kaalam. Si Apostol Pablo diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3:15 niingon si Pablo ngadto kang Timoteo, nasayod ko nga nagbasa ka sa balaang kasulatan sikad pa sa imong pagkabata. Nya ingon day si Pablo, mauni ang naghatag nimong kaalam. Dali kayong pasabton ang bata kung sige na sila basag Biblia. Og sa dihang manarbaho na sila, masabtan nila kung unsa ka-importante ang pagtahod sa Dios. Amen? Maunay magdala og kabaguhan gyud sa atong mga anak. Ibin gani sa atong mga pagkaginikanan. Ang pulong sa Dios maura gyud paghatag kabaguhan. Dili ang pagdapig sa relihiyon nga dili wala itudlo ang balaang kasulatan. Mana nga ikaduha mga kaigsunan nga buhat nga nagpakita nga apil gyud sa pagkabayaw kanang pagpadayon sa pagpangalagad. Mateo 24:13. Mubo ra kay na siyang bersikulo ha. Nindot gani kay nang memorization. Ingon diha Mateo 24:13. Ang magpadayon mauray maluwas. Asa mabasa?
Mateo 24:13, ang magpadayon mauray maluwas. Magpadayon sa pagsimba, magpadayon sa pagbasa o pagtuman o pagkinabuhi sa Biblia, maurag yun ay bayawon, maurag yun ay lalinon, dili na sila mabilin. Pero katong dili magpadayon kay nadapukan sa mga pagsulay, maubitaw ng mga igsoon, kung dunay may mga pagsulay sa inyong pagpangalagad, ayaw kalimti ang Dios. Ang pulong magpadayon, bisan sa unsang sitwasyon, dili gyud mo undang sa pagsimba. Dili gyud mo undang sa paghatag og panahon aron madaig siya. Kaingon si Jesus, ang magpadayon mauray maluwas. Buti pasabot, dunay dili maluwas. Amen? Diha giklaro mga kaigsunan. Sige. Banhawon to sila. Katong mga namatay banhawon kay ang bayawon kana ramang mga buhi. Kanang mga buhi mauray babayaw pero dili tanang buhi mabayaw. Ang bayawon katurang nagtuo nga nabag-o. Naamong ko'y nagtuo nga wa pa pon mabag-o. Naapoy nagtuo nga nibalik na noos kalibutan. Munang bless kayo ka nga kung naa kay pagtuo karon barog gihangtod sa kamatayon nga doon na tayo Ginoo. Kanang mga pagsulay, mga tentasyon, o dili na sila makabuntog kung nagsunod kita sa Ginoo kay proteksyonan man ta niya. So, ang katong mga namatay kaniadto mga kaigsunan, sama sa karaan nga mga kapanahon, sama sa panahon ni Noe, sa panahon ni David, sa panahon ni Abraham, sa panahon nga ang mga Israelita dito pas Ehipto, katong nangamatay hangtod sa pag-abot ni Jesus Christ, naghulat to sila sa pagkabanhaw. Nya dunay duha ka klase nga mabanhaw. Mabanhaw nga mga taong daotag binuhatan, mabanhaw pod sila, mabanhaw pod ang mga taong maayog binuhatan. Kana sila tanan mabanhaw matud pa ni Jesus Christ sa Juan kapitulo 5, 28-29. Pero katong mga daotag binuhatan, banhawon silutan. Pero ang tao nga maayog binuhatan, banhawon unya dados langit. Muna gitawag rapture. Katong wala kailas Ginoo, katong wala kapangalagad sa Ginoo, banhawon to sila pero dili lalinon. Maura to'y mabilin sa kalibutan. Munang maingon siguro ka nga, maingon siguro ta mga kaigsunan, luoy kay itong mga tao atong mga tigulangan, lolo ug lola nga wala kapangalagad. Actually, dili ka dapat mabalaka. Ang dapat imong kabalakan, ang imong kinabuhi kay mga tubang ka. Mga tubang man ta. Dili na to kabalakan ang kinabuhi sa uban. Ang atong kabalakan, siguruhon na to atong kaugalingon ng atong pamilya. Amen? Ang atong mga anak. Kay kung sigurado ta mga kaigsunan na kinabuhi ta sa pulong sa Dios, matingala ra nga to ang mga parenti atong mga igsuon uban pa. Nganong nindot man na kay sila kinaiya? Kay ngano man nagbantay man ta, nagamping man ta sa atong sinultihan, nagamping man ta sa atong batasan. Nya makit-an na sa atong mga kanakan. Nya padayon ta nga mosimba, padayon tang magpagamit sa buluhaton sa Ginoo. Kabalo ko nga dunay hiyas ang matag-usa. Kay mao nay gipamulong ni Apostol Pablo sa wala pa mo kayab si Jesus Christ sa Efeso kapitulo 4 sugod og 7. Mato dinha mga kaigsunan ang tagsa-tagsa gitagaan ang gasa. Wala lang diskubrehe sa mga tao ang gasa nga gibili ni Jesus. Mao na nga dinhi sa simbahan gipahinumduman ta nga ikaw ug ako dunay gasa. Kinahanglan tinuod ta nga naghinulsol, ang tinuod nga naghinulsol mga kaigsunan bibiya gyud sa sala. Og nagpadayon ang kinabuhing bag-o. Sunod nagpadayon sa pagsimba, pag-alagad sa Ginoo. Unya ang tao nga nagtuo nga maoy madala sa pagkabayaw, mga igsoon katong nagtuo nga nagbuhat ni Jesus, katong nagtuo nga nagbuhat sa buhat ni Jesus Christ. Unsa may mga buhat ni Jesus Christ? Ingon si Jesus Christ, wala ko muanhi para sa akong kaugalingon, kundi ni anhi ko aron pagbuhat sa nagpadala kanako.
Buti pasabot ang buhat ni Jesus, dili nagbuhat siya sa iyang kaugalingong gusto, sa iyang kaubuton, kundili sa gusto sa amahan. Munang magpuyo ganitas kalibutan, dapat ang gusto sa amahan mo'y ato ang pangitaon. Unsa may gusto sa amahan, magkinabuhitang matarong, magkinabuhitang balaan, magkinabuhitang tarong mga kaigsunan. Ang amahan, tarong nga modumalas ihang mga anak. Ang inahan, ang bana, tarong nga mudala sa iyang asawa. Ang asawa, tarong sad nga mudala sa iyang bana. Kinahanglan tarong ta nga makitaan sa Dios. Unsa may makatabang nato aron mahimo tang tarong? Biblia lang. Amen? Monang sa panahon nga musimba ta, ang pinakaimportanteng bahin sa atong panimbahon, ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ang pagkat-on sa mga minsay sa Dios. Kay kung nakakat-on ta, nakadungog ta sa mga minsay sa Dios, nakakat-on ta sa tinuod nga kinabuhi nga magdala nato sa saad sa Dios. Hinumdumi ang saad sa Dios, mga kaigsunan, puro na ay paagi. Buti pasabot ba? Ang tanang saad sa Dios naa say kaugalingong pamaagi. Amen? Ang saad sa Dios, luwason ka. Unsa may pamaagi aron maapil ka sa kaluwasan, kinahanglan mo tuog maghinulsol og mabag-o gyud ka. Kay kung mutuog kang wa ka mabag-o, wala ka anak mo tuo. Matod pa sa sulti ni Apostol Santiago. Ang tao nga nagtuo, apan walay maayong buhat, patay ang iyang pagtuo. Pero ang tao nga nagtuo nga naay maayong buhat, dadon siya sa langit diin na ang Ginoo. Muna nga atong hinumduman, mga kaigsunan, mao ni kanang pagbalik ni Jesus, kanang bagong langit ug bagong yuta, kanang impierno, mga kaigsunan, dili na sa istorya-istorya lang. Tinuod na siya, mga kaigsunan. Kanang giingon ni Jesus, dunay mga linog nakapanghitabo. Amen ba? Dunay mga gubat sa dili pa kumubalik, mahitabo gayud ang mga gubat. Muna nga sa miaging Domingo, gubat usab ang gipabati sa Ginoo. Dili lang sa gawas o sa duol, ibin gani sa atong Senado, sige na sila ginubatay. Kabantay mo anang meeting sa Blue Ribbon sa mga senador, wala sila magkahiusa. Bisag klaro na gud kayo, ang uban hanap-hanap ra, pabuta-buta ra ng uban diha. Mao na nga kita, mga igsuon, dili ta magpabuta-buta, dili po ta magpagbungol-bungol. Kinahanglan nakadungog og nakabati ta sa minsay sa Dios og nakasabot ta. Unsay kinahanglan buhaton mao ni? Ipadayon ang kabaguhan. Inay mo tapad, ipadayon ang kabaguhan. Kung kaniadto nakuha-kuhaan ang imuhang pagkabutbuton, nakakuhaan ang imong pagkahimalikas, kuhaan ang yun, dili kay kuhaon ra gyapon. Kaniadto nakuha-kuhaan ang imong pagkatapulan, medyo nakaguhian na ka, ipadayon gyud ang pagkakuhian. Amen ba? Kaniadto mura og kanang murag maayo-ayo na ang imong pagkabana, maayo-ayo na ang imong pagkasawa, karon maayo na gyud ang pagkabana o pagkasawa to pagpakan ng Ginoo. No? Sa una murag may pagkadudahon, karon di na gyud magduda. Kay naay pagsalig ng usag-usa. To pakpakan ang Ginoo, mga kaigsuonan. Mao ginay pinaka-importante. Ipadayon na to kay ingon si Jesus, ang magpadayon mauray maluwas. Manindog ta, atong pasalamatan ang Dios, nya atong hangyoon ang Ginoo nga Lord, tabangi ko sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo. Og iampo pud ang inyong mga anak nga niya dinhi. Og atong inyong mga anak nga wala diri, inyong iampo. Mintras nagpataas ta sa atong mga kamot, atong ipataas ang atong mga kamot ngadto sa Ginoo. Unya ang imong unahuna ihatag ngadto sa imuhang kana bitang magampo ka nga ihatag nimo sa Dios, pero imuhang litukon na Lord, i-bless akong anak, kinsa tong imong anak, imuhang ginikanan, imong asawa, imong bana, imong maigsuon, imong makaila. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Salamat Ginoo nga imo kaming gisuginlan sa tinuod nga mabayaw, tinuod nga kinabuhi nga maapil sa pagkabayaw sa imong pagbalik. Diin mo sugat diha sa imuhang pagbalik o pag-abot, amahan. Salamat Ginoo nga imo
kaming tabangan nga ang tinuod nga paghinusol kabag-uhan magpadayon og tinuod nga kausaban Ginoo dili gayud mo balik dito sa daan nga kinabuhi kundi sa tinuod nga bag-o nga kinabuhi og magpadayon kami sa pag-alagad kanimo Amahan. Among gipangayo usab ang among mga kaigsunan, imo silang tabangan, imo silang proteksyonan, imo silang giyahan Ginoo ug usas mga giya nga among nabatunan na angkon na sabdan mao nga kami nakadungog kami karon sa imong mga pagtulunan. Salamat o Dios nga imo kaming gidasig nga samtang duna pay panahon magkinabuhi kami sibo gayud sa imong mga pulong kay ang imong pulong mudalaman kanamo diha sa imong mga saad. I-bless Ginoo ang tanan nga mga kabatan-unan nga niya karon Ginoo mahimo silang maayong batan-on, mahimo sila nga maayong muatiman sa ilang mama ug sa ilang papa ug sa ilahang mga igsuon. I-bless Ginoo ang mga kabatan-unan, mga kabataan ug sa mga ginikanan karon. Salamat Lord nga nagpadayon ang tinuod nga kabaguhan, nagpadayon ang tinuod nga kausaban sa ilang kinabuhi. And thank you Lord nga ang imong pagkamaayo maoy mabati makita sa among kinabuhi diin ang balang espiritu Ginoo naa kanunay sa usa-usa ug sa among mga kaigsunan nga nakigduyog kanamo sa pagsimba kanimo bisan pa naa karon sa ilang Pinoy-anan pinaagi hindi dugduyog kanamo pinaagi sa programang pulong mo kinabuhi ko Facebook Live. Lord, i-bless usab ang ako mga kaigsunan bisan pa sa ako mga kaigsunan nga nasa abroad. I declare blessing adto kanila, mahimo silang panalangin usab sa ilang Pinoy-anan sa simbahan ug sa nagkalain-laing mga buluhaton din ang imong mga pulong nag-ingon man nga kung doon na may buhaton ikaw gayud ang moganti niini. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin, padahin ka mag-bless sa tanang matinud-anon bisan pa sa nagpadayon sa pag-abag ni imong simbahan sa mga panginahanglanon ni imong simbahan wala gyud nimo pakyasa Ginoo padayon nimong gitagbo bisan pa ang tanang mga tao nga imong gihimong instrumento aron pagtagbo niining mga gamit ni imong simbahan. I declare blessing adto kanila tanan Ginoo. I declare blessing upon blessing in the name of Jesus. And thank you Lord sa imong pagtubag ug pagdawat sa among mga hangyo pagampo, mga pagdahig pagpasalamat, mga paghimaya alang lamang kanimo Amahan sa ngalan ni Hesus ang tanang Kristohan magingong amen. Okay, amen. Ina imong tapad ipadayon ang kabaguhan. Akong ihatag sa nagdala. O karon ato ta sa atong mahigugmaong halad nga mao ang paghatag og tithes and offering. Mohatag sa kalipay diha sa Ginoo, mohatag sa kalipay diha sa Ginoo. Daigon ta ang Diyos, busalig ka niya, sumali payo kasing-kasing. Hallelujah. Mohatag sa kalipay diha sa Ginoo, sa kalipay diha sa Ginoo. Daigon ta ang Diyos, mosalig ka niya, sa maligpayong kasing-kasing. Hallelujah. Atong iisa ang atong tuo nga kamot atong mag-ampo ta alang sa tithes and offering. Labing gamhanan namo nga Amahan, salamat salamat sa imong panahon, sa imong oras nga imong gihatag kanamo nining panimbahon Lord, nga kami nabusog sa imong mga pulong Ginoo nga naghatag namo og igong
kaayuhan o kaluwasan sa mong tagsa kinabuhi. Lord, bisan pa man ining sa lapian ng bahin, Lord, ikaw Lord, mag-bless ni ini sa mga tagsa nga nagpaabot ni ini Ginoo nga kini magamit sa among pagpalapad, pagpalambo ni imuhang balaypuanan, Lord. Og sa mga tagsa ka kinabuhi nga nagpaabot ni ini, Lord, ikaw Lord, magdugang, magabubuog igong panalangin. Yes, Lord. Sa ilang tagsasaksa kapinuyanan, Lord. O kining tanan, akong ipangayo pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. At itas mga pagpahibalo, mga kaigsonan ko sa Ginoo. Ang mo presider karong umaabot Domingo kay si Gaw Albert. O niya, ang mo scripture reading kay si Inday Ailame. O niya, mo testimony kay si Nairoel Iran. Siya ang muhatag o kadaugan. Anya ang special number kay sila Ate Jinky family. And the most awaited nga. Ilaha ang panahon. Sunod Domingo. Unya, sa gihapon, nagpadayon ang ato ang Bible story sa mga bata. Matag Sabado, alas 2. Ya, kanang gidasig ra pud nako ang ubang mga bata nga kanang mang-invite po sila sa ilang mga friends. Kay sa syudad mi, sa una, grabe man yun ang squatter kayo ang syudad. Daghan kay may bata madala sa simbahan. Kunya, okay ra po ilang mga ginikanan, bisan ang ilang mga ginikanan, kanang naapa jud sa kanang kalibutanon kaayo, pero kanang gusto po nila ang ilang bata matudloan po sa pulong sa Ginoo nga anaa sa Bible. Daghan kaayo, daghan kay tanan. Mulagi amo adtuon kay pananghid pa mas ilang mga ginikanan. So sa dire kanang hinahinay ra gyud ta. Bas kanang hinahinay hantod ang uban makasabot na gyud. Bas bahalag hinay-hinay basta kay kanunay. Alang kusog ka istanan nagabot sa unahan lukapa. Wabitaw, wala nga ampo ra pud nato sila jud. Wala ay posible sa Ginoo. Ya nga dugang mga announcement akong ihatag sa iyang alagad. So salamat sa Ginoo sa kalampusan kadaugan sa atong panimbahon. O niya salamat sa iyang pagkamaayo nga ang ato ang bintana humanagyod atong pakpakan ang Ginoo. O niya mga gamit ato nang ibilin dire na punta mag-practice sunod Sabado. O niya ato ang concert stage okay na lamang karong si manahon na ako ni siyang humanon og maabot kung gi-order nga grinder kay ni surrender gyud ang grinder. Primero ang iyahang carbon brush maoy sige na akong gilisan sige kog order sa TikTok. O niya pila ka kuan mahilis dayon ang iyahang carbon brush. O niya sunod kato ni ang coil ako ang gi nangyalanta kog tutorial diha sa YouTube. Ayo pa nadugay gahapon kay moaso naman gyud siya. Usiga naman siya. Nya ako ang gi ilihaan na sad. Wa na gyud moaso. O niya ingon dito ang tutorial nga nasunog na iyahang coil. Mo nang nag-short na siya dito. Nya mo na nga dili pa siguro nako ni trabaho kung wala to moabot di pa to moabot ang grinder kay lisod po kay manghulam-hulam sa ko ang huna-huna maatlan na niya tagguba makailis tagbag-o. Mo na nga atuan na lang yung gamit mo ato ang gamiton actually do naman tay duha na kabuok barina grinder na lang nya akong gi-order nga grinder katong mahalon tong boss nga grinder niya karong simanahona karong bulana sa Oktubre
maoy atong sabutan ron kay sa miaging bulan sa September maoy nakasabot naman ta ato pero murag may pakapuspon katong atong sabot ba nga sa usa ka bulan kausa bisag kana ragod maghukop gyud ta enjoy biya kung magdaghan ta pero ang ako lang ihangyo nga i-arrange lang inihang trabahonon nga isa po mo ari isa ta mo ari kanang okay na inyong mga hayupan o niya katong naay mga hayupan nga kinahanglang yung paniod to inyo ra pong ulion dili pod manghurot og uli usaray mo uli mapakaon sa inyong iro mapakaon sa inyong baboy balik ra pud ta dire o niya sa usara gud ka bulan usara gud ka adlaw nya dili pag yun na usa ka adlaw mura ba og kanang murag family bonding ra bitaw na nato adad-ara gud na inyong mga anak nya diri ra gud ta magluto anay tabangan ra gud nato unsay atong lutoon niya pero kung mag-ulan priha atong last month nga nag-ulan ni post ko nga oy ulan man di man madala so sunod na pod bulan oh pero Brad Julius ha ninto nga Brad Julius ang iyang bara na apagani diha silang duha og si David ug Brad Julius maoy sigig duggal unya ingon taos David pa grabe hang mubugwal tawhana pirmiro iyang gihiram hapak na hapak yun kay lugos biya sa kita di yun sa makakita kumbaga di ka sa kakita kung yota ba na bugwal or bato ba ano wala may bato kay dire so sabot ta karon kanang unsang pitsaha ta magtagbo kung muulan sunod na po bulan mag-ampo ra siguro ta nga di muulan kuya mag-ampo ko nga di muulan naapoy usa nato diri mag-ampo nga Lord di ulan anang pitsaha kay tagbo biya namo na sa Sabado na ay 11, 18, 25 asa man ta ani Sabado 11 karon ng semana karon ng Sabado ha kay ato man ning gikasabutan unsa man sa Sabado 11, 18, 25 imagine ha sa usa ka bulan usa ra pod ka adlaw nya dili biya gyud na usa ka adlaw di po na 12 hours bisan god og duha ka oras atong kalot-kalot diha oy dako nakitag-agi ana hantod man landscape yun nato ato ang simbahan kay nindot man gud kayo kung ato ang yuta bitaw maplastada kay nindot biya ka itong simbahan pagkanindot atong simbahan ay na atong pagpakan ang ginon nindot kitong simbahan nya ang usapos makanindot ang area man kanang ato ang ground ato nang man landscape nya sige tawag ingon na akong asawa di isa kumbahan nung bulak bes ko ay lang kay makalot niya apil nya unsa man tang pitsaha 11, 18 or 25 mao man ni mga pizza sa Sabado unsa mang kay mao ra man gyud ang adlaw nga way klase kanus aman to ilang dula bes 17 pag 17, 18 wala mga bata 18 walay mga bata katong naay mga ni-intrag kuan mga sportsmate unsa man kamoy tingog bayari ta unsang pitsaha inyo ha diha 11, 18, 25 kamo diha wala mo 18 aritas 25 ang 25 Sabado gyapon unsa man kamo diha unsa man 25 ta mo are dire 25 pod sige kining ato ang gisabutan ang Ginoo may nagtan-aw gyud ani ang Ginoo mo'y nakadungog nakabati o niya atong hinumduman i-enjoy ra gud nato tong pagpangalaga diha sa Ginoo pagpanindot sa atong tigumanan kay gibuhat man nato na para sa Ginoo ni ako lang gihangyo ang inyong balay i-arrange lang para
kuan sad malinaw ang gyud pod ang inyong pagpuyo nindot magunang magsinabdanay ra gyud mo. Mao man ay ato ang yung krusada pag sinabdanay aron mohari ang kalinaw. Sige 25 arita. Aniya karong si manahon na maabot akong grinder, munindot na ni siya kay ako man nang butang nga gribete. O say tawag ana bes? Bisboard kana diha. Nya mga hayo pa ko og kanang idea unsay nindot gyud diring color kay i-final naman ako nag color. Kay kuan pa man na siya. First coating pa man na siya. Flat pa man na siya nga pintal. Dili pa na siya mao i-final. Kana siya di pa na gloss. Nya kanin diri mo ako atong kanon kanang tarungon. Nindot kaayo kung maatimang gyud simbahan. Nya human ani magdagyaw na natin 5 sugod-sugod na tagpananom kung maplastada na ang yuta. Amen? Nya kaning palibot diri kana diha labi ng likod naananay lansones, naananay mangga, naananay nangka, naananay katong prutas nga gikas Israel nga gihatag ni Brother Roel atong pakpakan ng Ginoo. Aw Israel to sa to? Katong ingon nimo nga nindot kayo nga gikas gawas. Basta kay gikas gawas. Gikas gawas sa malabuyok. Kung alegria, basta gikas gawas na. Nindot to kay naay mga lansones, diri murag naay toy tulo ka buk lansones ana laray. Nya buhi na kung gimonitor kanindota. Nya kisa may makabenepisyo ana. Kita pod ato mga bisita, no? Kita ra pod. Magihanay ta nag li hinog na pastor. Oh. Kaya kanindot. So sunod ato na ning landscape dayong kuan nanom tagbuwak. Yayon ninyo kalimti, ipadayon ang pagkabago, ipadayon ang pagpangalagad, dayong ang pagtuod dunay buhat. Manindog ta? Wala na ipahibalo? Wala na? Ha? Kani ako ra hinahinay saan eh. Kay atong materyales dili man. Kay kani kuan naman lang ni, human naman ni sa kuan katon naman lang. So ato tas pagpanindog unya atong ibayo atong mga kamot uban sa atong mga kaigsunan nga naa karon sa ilang mga lugar. Amahan na mo nga Dios sa mga kagagahom, nagpasalamat kami sa kadaugat kalampusan sa among paghalad diha kanimo. Salamat Lord sa imong pagdawat sa mga halad. Gikan sa lapalapahang tud silong pulo ug sa tanan nga naa sa among kinabuhi ug sa mga butang bisan pa o Dios sa kusog bisan pa Ginoo sa salapi, we declare nga ikaw ang Dios nagadawat nini, padayon mo usab nga giblas ug gipanalanginan ang imong katawhan nga nagmatinud-anon kanunay sa imong mga pulong. Bisan pa sa akong mga kaigsunan nga naa karon sa nagkalaing mga lugar, bisan pa sa mga kaigsunan nga naa karon sa abroad, I declare blessing. Ikaw Dios magaproteksyon, magauban, magatiman kanila, amumaha sila kanunay tungod kay ikaw lamang ang makahimo sa pagatiman kanila amahan. Nga dili gid sila maalaot Ginoo, dili gid sila mahimong dautan Ginoo. I declare nga ikaw ang Dios mao'y magadasig kanila sa padayon sa pagkinabuhi sa mga pulong ug imo silang ubanan, proteksyonan nga magpabilin silang matinud-anon ug kapiyalan sa mga panalangin imong giandam alang kanila ug kanamo nga niya karon gikan sa gagmay ug ngadto na sa mga batan-on ngadto na namong mga hamtong, we declare blessing nga sa amo ang karong pagkinabuhi sa tibok simana nga imong gidugang ang kalipay kalinaw ug ang kadagaya ang panalangin mao'y maghari sa matag Pinoy-anan. Nagilayo kami sa mga pagsulay, ilayo kami sa mga problema. Pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesus among klimon ang panalangin, pinasayng pabor gikan kanimo. Pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus ug gugma sa Dios Amahan sa pagigambit, pagigusa sa balang espiritu gikan karon hangtod sa pag-abot sa among Ginoo Amahan, mag-uban ka kanamo. Amo usam gipasalamatan kao Dios sa pan nga amo karong ambitan. I declare blessing sa tubig nga among pagaimnon, tanan nga among pagahasaluhan, ikaw Dios magabless sa pangalan ni Hesus nga among Ginoo magluluwas at tanang Kristo magingong amen. Okay, amen. Happy Sunday, blessed Sunday. Ang Dios magpanalangin. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo, lamano sa kalipay diha sa Ginoo. Patokar ko na.
Dalaygo ng Dios, ang Dios paday magpanalangin. God bless. God bless. Salamat sa Ginoo. Sa pagkamaid. Pasiugma sa buntag magka-live ta. Dalaygo ng Dios magpanalangin. God bless.